Nanatong mga kuya ni Sidi. Mga kuya ni Sidi, welcome back. So what's up? Unsa man yung trabaho ron? Continue. Mahal sa mga accessories. Then mag-framing ito sa kwan. Mag-framing na mo sa sidings dayon. While waiting sa kwan, mga materialis. So medyo ko managna ba? Nga muna ilang trabahoon karon. Kay while waiting kay sayang man pud ang oras, di ba? Sayang ba? Oh. Kay paningkamutan na to ni uy nga kanang mahuman na so di pa mahuman ang bulan ba? Unsay mo? Magigid ma'am, kami sila na ni kabulan diri magti 3 months. Ay dili man kay kuan ba? Mayon ta to pagpas kumay na lang makadekorate pukog sugod sa Christmas bitaw. Char lang. Para kuan ba? Ha? Awas na mga toy. Mayon tag makuan no, mahuman-human na ninyo yan no? Lagi yun naman. Ay gapas pag galing kanya sa ama, delay ko sayang kanya. Maulagi sad. Para makakuan sad mi ba makatagpud mi sa iyong binaskuan sa. Para Merry ang Christmas. Mao gani oh. So na inyong kuan karon trabahoon. Baklason tong sa kuano siding. Oh. Baklasa na to kay brag nasudlan na to wakwak dito. Nasaan na? Ay, imo man tong gitumba niyan ba? Katong ditong sidings. Natingala ko to kayo. Nasudlan mo kami wakwak. Kay wabay ko kabantayan to. May gubo ang gigabas. Naigigabas ninyo. Okay, magyapon. Hala, portable. Amo de. Na, mag-ban ka karon. Dala gahapon po, limpad siguro karon. Gapon to. Wala yun nato nadala. Gahapon. Na bagbayik na lang. Gamita si Kuan. Si Vera. Hinay-hinay lang gud. Magbike lang to. Sa magpili ka, magban ka o mag-silbera ka? Magbaklay lang. Lagi gani. Wa jud gidala oy. Gamitan na lang to. Hari, reglas kaw. Kaya makalimot ta Mga bata pagali mo ga limot-limot na mo ha, ga practice na mo limot-limot. Bago pa gay mo nagkita sa imong asawa. Limot ta dai mo. Amnesia kalit. Nang amnesia og kalit. Te mao na tong orchids. Oh, ba na ko nagipanumbaling na mulak ba sad siyang iyaha, oh. Ano na lang Ha? Kanila na tong imit. Ayun na, totoo lang may kurente. Drill bit. Adapter. Adapter na to. Pwede kong tawag adapter. Binalang mo. Ano lang? Hila ka ba? Tas ra ba yung giban? Ban na tog baklay. Bawian sila sa ilang service. Ay. Diretso. Antik kikis Jubin man ang kasakat man na yung diretso. Na, mangguro ni Gawam sa Jubin. Pas magkay makasaka, oy. Nakabalik na to isa ka worker, guys, kay giwlaman man na siya. Kay daghan kay project ang atong contractor, eh. Dagan kay siya project. Yeah. Na, dali ra kay si Jubin ang kasaka, babe. Ako nang kwaon diya, mga nalayhay. Nailan mind rin ni CD ay. Hala, may kay na igo sa kuan ay sa gato nang kuan na riglaw na karon ha. Ay, nitulto dai sa magpost ako guys sa gato sa tong kuan ng landmine o ganing mga nalayhay ako ray kuan na ha, time pasa. Gis ako kajot job. Tanawa buro nag karton oh. Labtan ba sa nigpila ka tuig? Aman si Junior. Nara din oh.
Imo jud ning kuan nun kay tuwa man na ng basket na diya gid sa ilalom. Sige daw abriya. Atong magic kuan. Magic bolt. Makuha man siguro ng sin. Kuha na lang sa ng sin. Nada kanang basket dia. Kita day ni madiretso wala pa. Ah, di ba? So ana lang nya na lang na ibalik. Yung mga gamit ni Anthony nga amo ra ning ikuha ni arrange pud puhon. Nagkuan na nagrumble na. So din ni karon nagalingaw na sad si kuya ni Cedi Christian. Kuan prepare sa Pasya Cup. Para siguro na didto guys o katong didto ba. Muna siya katong sa wala nakabalo. Pareha na tong mga asawa ba, mga girl nga, wa gitay hanaw aning panday-panday. Kay ako gani kung wala mi nagpatrabaho diri sa balay, wa ko kabalo nga kani day siya Pasya Cup day tawag ani. Sa katong mga asawa nga wa kabalo ba ug unsa day na Pasya Cup, mao ni siya Pasya Cup, part ni siya or accessories ni siya sa atop guys. Kanang gibuhat ni Christian karon Pasya Cup na siya. Ako ipakita sa inyo ha, asa itawag ang Pasya Cup paulit-ulit. Muna siya guys, muna siya Pasya Cup. Before sa atong flashing, Pasya Cup una ha. Ayaw unahan ng flashing kay maglisod jud ka. Ang sakto nga procedure pagtaod sa Pasya Cup guys, unahon na siya. And then giribit ra man na nila, iribit ra man na siya. Dinaya din ang flashing, muna siya. Kuha na sila pamilya na sila sa gutter, Pasya Cup ug flashing. So muna. Mao day na siya. Kani ba kani di na nagamito na ang frame? Gamiton pa na nimo yan? Wala na. Ay ibalik sana dito paliw kay maglaba ko unya ba, maglaba ko din na sa kuan mo dalikyat kog laba niya maagkuanan siya tubig dira. Paliw ko no ko John. Salamat kay ha. Magsinamok lagi ko sa ila diri ba. Sagdi lang kay gabuhat tag kuan. Kuan man ni siya kanang gabuata og sa tawag ani oy nanalimot nako part sa tong vlog ba ana part sa vlog kay dalikyat kung kuso-kuso niya sa hapon. So ana na siya kuan gina si Christian dia gina siya sa atop, gina siya skills na siya sa atop nga kuan. Kanang pagtrabaho sa atop mo na iyahang kuan sa tawag. Iyahang sa tawag na dia siya na kuan ba. Ayun sabay tawag ana man to sa tawag ana yan. Dia siya imo na iyahang kuan gyud. Trabaho. Master gina niya ang pagtaod sa atop ug mga accessories. Sa matod pa niya ga-practice pa daw siya on sa lugar na. Uyang giingon ba nga ga-practice on sa lugar na unsa na lang gyud ka og kuan na gyud siya no ni graduate na gyud siya. So inana man jud na no kung kuan ka interesado bitaw ka sa imuhang trabaho, makabalo ba ka dali ra kay kung interested jud ka. Di ba? Labi nagmakita na nimo imong natrabaho, kuan nindot og pulido, makuan ba ka ana ma-challenge kag maayo ba? O di ba? Di ba kanisad si Junior kay kuan man ni siya nabutang man ni siya nga burag badi-badi ba dinhi. So while ga tabang-tabang siya mukuan pod na siya napod siya kanang maobserbahan iyahang next pod ako na pod ang magtrabaho ana. Inana man na siya. Sige walking na dadto. Inana man na siya sa sunod si Junior na pod ang magpractice nga magbuhat og kanang inana.
Di ba yan? Kay imo mo po na siyang tudlo-tudloan, di ba? Kay sayang man. Dili, ahera ko practice nga tiguang na. Mao gani. Mag-observe man pug kaan na unsay gibuhat ni Christian bayan anang sa pasyakap. Nakabalo-kabalo naman sad siya. Kay mo baya po ilang trabaho diri. Pare sa kong brother-in-law sa una na nagtrabaho siya diri. Kuan pa man siya adto gyapon, badi-badi siya. Nakaron na maso na gid siya. Maso na siya. Masunurin dito dyan. Kabalo po siya mag-welding pod. Pero more on gid siya sa kanang mason. Kay kuan pa to siya sa una kanang helper karon kuan na gyud siya. Pwede na siya magbuhat og balay. Makamao na siya magbuhat og balay pero more on ang expert na siya sa mason. Mason gyud kibali ang iyang expertise karon. Through kuan ra gyapon na experience. Ana ba igid na siya. Magugod na tanan. Experiment. Lagi. So dito gyud ka sa experience gyud. So mao gani. Oo, nung napapuloy. Kay gamiton sud siguro tong jubin, adili. Paano na lang mo? Kuha atong gamitan na lang to si Selvira. Unsa mo siya? Gidali ka, babakay ka. Oo. Gadali bro. So moro to guys, uy nya nasad. Diri na humano na to atong video diri guys sa kay unya nasad. Kay para maka seryoso na sila silang trabaho kay samok-samok ra ko diri. Bitaw ay part man pod na sa atong renovation project akong pagsamok-samok diri. So magbandra gid siya yan. Magbandra siya. Nala sige. So ano to guys? Thank you for watching and please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing, and please like, share, and comments and paki-click sa notification bell para ma-update o mamaritis mo sa amo ahang gikabisihan diri nga side guys sa amo ang YouTube channel ang Tony and Titing. Thank you so much and we will see you again tomorrow. Bye. Uy, naamoy nakita na ko nga dag-om. Sag-init kay panahon ba pero nay dag-om.